siya kanta. Oh, I remember something mga kaigsunan. Meaning is, sa title is what sa message? Kanta. Isa ba nakatisting na dili og kamba? Hello? Action. Kung story na ko sa inyo ha, akong experience, katubitang gipuli ko sa ato. Action, that moment, ako ang pinaka-feel na ko ay ako ang pinakamarupok na lalaki. Pero man, Action, siguro 5 times nga gihimo niya, nga nasakpan ako sa Action, pero nagunda ko sa iya, kapak na pod makahigala, Action. I remember something, magkatawag Action, the word kapak. So, ano yung akong title karon is all about comeback. Nakatisting na ba mo o di comeback mga kaigsunan? Ikaw, Razel, nakatisting na mag-comeback. Si Lance, katisting na mag-comeback. Si Margo, tisting na mag-comeback. Kisa'y nakatry o comeback dili igsoon? Si Nikki? Ikaw Maris, nakatisting na kag-comeback? Okay, mga kaigsunan. Ang atong title sa atong message this morning is all about comeback. Igsoon, miabot ba sa inyong panahon nga nawala ko sa Ginoo? How many times? Sometimes naingon sa tuwa, Pastor, wala gid ko nawala sa presensya sa Ginoo kay bis. Gikan sa akong pagkabata, wala gid ko nawala, wala gid ko nag-inom-inom, wala ko nagnauna. Direksyon. Even though makita na sa simbahan nga naa ang atong presensya, but ang atong spiritual nawala diha sa Ginoo. Kung mao ni ang atong tun-an karon paot sa ta makabalik diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Karon mga kaigsunan, ang tun-an nato is all about the book of Ruth chapter 1. Duha ra gyud ka verse. Gibasa sa atong igsoon ganiha, 1 John chapter 1 verse 1 1 John chapter 1 verse 9. Ingon dito igsoon, kung isugid nato ang atong mga sala diha sa atong Dios, siya takos na mapasaylo kanato mga higala o mga kaigsunan. Ang tunan nato ang Ruth chapter 1 verse 1 and 2. Mga kaigsunan, if you have your Bible, please basa igsoon. Now it came to pass in the days, ato sa i-highlights igsoon, kanila yung puti sa Now it came to pass in the days when the judges ruled that there was a severe famine in the land. So ni severe famine. Nagdakop? Dakutom. Now it came to pass in the days when the judges ruled that there was a severe famine in the land. Nagdakop kagutom na miabot sa kayutaan sa mga Israel na mahigala o igsoon. So may purpose, what is the meaning? Nga naman ang author sa book of Ruth, mingon siya na nagdakong kagutom. Panahon na ito igsoon. Balik sa ta sa Leviticus chapter 26, 3 and 4, ingon ang Diyos. If ye walk in statute, sa pagbasa ni, and keep my commandments and do them, then I will give you rain and due season, and the land shall give you increase, and the trees of the field shall yield their fruit. Sa Leviticus 26, 3-4, ang atong Ginoong igsoon, naghambal, nagsulti kanato, nagsulti sa mga taga-Israelitas, nga kung sila mutuman, maglakaw sa mga lagad sa Ginoo, maglakaw sa pagtuman sa iyang mga balaod o paghimo nini. Sa ingon sa Dios, akong pagatagaan og abunda ang ilang mga sa nation, ilang mga kayutaan. There are trees, ilang anong, humay, so man ang klase. Ang saad sa Dios, sa nation, kung mutuman lang sila sa balaod o naa sila sa paglakaw sa pagpangalaga sa Ginoo sa mahita ko sa ila. Hello? Kung sa mahita ko sa ila, sila pagapanalaginan sa Dios mga higala o mga kaigsunan. Pero
hangtod sa Ginoo. Amen? Ano yun? Second, on the first point. Second, the same verse gihapon na, now it came to pass in the days, ang ato na po kanya, gitunan ang white, ang black na po daw. And a certain man of Bethlehem in Judah went to sojourn in the country of Moab, he and his wife, his two sons. Kanina story igsoon, ang ato magugtunan, the life of Naomi. Kinsa ni si Naomi? Ugangan ni Ruth. Kana magud si Ruth, so dili na siya Hudyo, hintil na siya. Ang iyang Hudyo, ang iyang bana o ang iyang ugangan, nga mao si Naomi. According sa verse, during sa maghukom, kung sa'yo na gani, severe famine, may kagutom. Tungod sa kagutom, kung sa'yo hitabo, and a certain man of Bethlehem in Judah went to sojourn. Kung sa'yo, miadto sa, asa miadto? Tungod sa kagutom, gikan sila sa Israel, miadto sila sa dapit sa Moab. Kay sa Judah o sa Israel na ay kagutom. Wala na pagkaon. Hindi tao gutom mo nung gita biglaing dapit. So bibaliin sila glaing dapit. Ang punto mo ni, going to Moab is an act of questioning God's goodness. Tanapigson. Ang Judah o ang Israel, promise land dili. Promise land. Kung naa ka sa Judah, naa ka sa Israel, it means ang presensya sa Ginoo na adinha. So it means kung mulakaw ka, ako sa pagkibigson, kung igang na kayo. Okay. It means mga igsoon, kung ikaw mo adto sa Moab, remember igsoon, kung saan nining Moab? Kaning Moab, naa diri, kaning dapita, mooning dapita, diin ang mga tao nagsimbag mga Diyos. It means, naa ka sa presensya sa Ginoo. Naa ka sa lapit sa Ginoo. So kung bumalin ka sa Moab, imong gina-question ang pagkamaayo sa Ginoo mga higala o igsoon. Going to Moab is an act of questioning God's goodness. Tanawa igsoon. When they found no blessings in the promised land or the presence of God, they went to Moab to secure their living. Sa panahon na wala sila nakitang panalangin dito sa Israel, kaya ikagutom or the presence of God, niadto sila og Moab para mag-secure ang ilang unsa igsoon panginabuhi. Ang punto igsoon mo ni. Okay, on igsoon. Usahay, second point. Usahay sa akong pagpangalangit igsoon. Sometimes gani kung mag-doubt ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Sometimes gani dili na ko mag-feel nga naa ang presensya sa Ginoo, mangita kag ikapuli sa Ginoo. Muna akong message last Sabbath. Ngano gani mangita glain si Julia? Kay dili niya na feel ang presence ni Joshua. sometimes igsoon ang Ginoo dili nato ma-feel ang iyang presence. Sometimes mga kaigsunan,
hardship and living in wickedness, the most appropriate response is repentance. Sa panahon igsoon na magkaluya pa, ang pinakawalay laing dampana nato kaning word niya repentance. Ninyo. Okay. Ngano niya ito gani sila o buwag igsoon? Kaya nangita sila panalangin. They seek blessings, but they found curse. Ano man? Di ba? Gikan sila Israel. Wala may panalangin sa Israel. Ato kaguwag. Kaya na dito'y panalangin. Usay ko tayo so. Alam. Lagat sa Ginoo. Tayo, huwag sa ko pang panalangin. Gusto ko makita panalangin. Igsoon, this family, kaninang pamilya, tungkol sa ilang pagkamalihan igsoon, nakita silang panalangin, pero sila nakita. So, kasi yung verse, tunglo. Kaya naman, sinagtalo, pagkabot sa verse 3, kung yung basahon, ang kining bana ni Naomi na unsa? Namatay. Pagkabot sa verse 4, ang iyong duwa ka anak nga lalaki dili makahatag og anak, Bisaya pa, baog. And padayon igsoon, og sa verse 5, ang iyong duwa ka anak ni Naomi nga lalaki na unsa? Tanawa igsoon na, nangita silang panalangin sa dili presensya sa Ginoo. Nangita silang panalangin pero lang nakita tunglo. Ang punto igsoon nun eh. There is no blessings when you run away from God. Amen? Why panalangin igsoon basta mo talikod ta sa atong buhit nga Dios. Amen? Igsoon, panahon gani ka na sa problema, mo talikod gani ka sa Dios igsoon, kay nangita kag laing panalangin subihan ko ikaw. Why panalangin sa pagtalikod diha sa presensya sa Ginoo? Mga higala o mga kaigsoon. Continue. The same verse gapon. If you commit sin, turn to Jesus. If you are facing hardship, turn to Jesus. Amen? Muna kanindot, muna yung sa itong message is, come back, come back, come back. Anong igsoon? Kung kita makahimo o sala sa Ginoo, kung suma, balik kang Kristo. Panahon kina kay problema igsoon. Kung sa ikuhaton, balik kang Kristo. Muna gitawag na to repentance. Balik sa atong buhi nga Dios, mga higala o igsoon. Kaya sumala sa gibasa sa atong igsoon ganyan. First John chapter 1 verse 9. Kung kita mangayog pasaylo sa iya, siya andam mo po pasaylo sa atong tanan mga higala o igsoon. Continue the verse. Kaya mo na ni ganyan igsoon. In the days when the judges ruled in Israel as a famine, dirita sa verse 2 mga igsoon. Sige itong first point kanya. Duha na ito kapunto. First point, sa panahon nga nagkinabuhi ka, unsay naa sa inyo. That question igsoon, ang answer, ino radyo, ikaw ganin. Kumusta kaya ang akong pagpanalangin sa Ginoo? Naroon ba ako sa presensya sa Ginoo o nawala ko? Second point, igsoon. Kung matalikod ka sa Ginoo, di
Kristohano, mga higala, kung igsoon. The same thing kang Elimelech. Ang iyang pangalan, bidot ka, my God, He is my King. Pero sa panahon na may problema, gitaligdan niya ang iyang King. Opposite ang iyang pangalan sa iyang binuwatan haunutas. Gidala na to ang pangalan Kristohanon, follower of Christ. Pero kumusta man mga igsoon ang atong binuwatan? Nakita ba ang pagka-Kristohanon? Next, Elimelech. Second nga itong tanaw is Naomi. The name Naomi is delightful, sweet. Pero igsoon sa verse 21. Kuyaw ka igsoon. O saan meaning sa Naomi? Hello? O saan meaning sa Naomi? Sweet, tamis. Pero pag-abot sa verse 21, kani si Naomi igsoon, patay na yung anak o ang iyang bana. Ibalik si Naomi dito sa Israel. Ingon ang mga tao, hala, ibalik mo ni si Naomi, no? Sabi mo, sa ingon ni Naomi, ayaw ko na ko ninyong tawag Naomi. Tawagan na ko ninyong Mara. Kung sa'yo rin sa Mara, pait. Ang iyang pangalan nga gikan sa tamis, gi-change niya o pait, mga higala o mga kaigsunan. Ingon sa rin, you can only experience delight and sweetness if you will abide with the Lord. Amen? Isang sa atong kinabuhi, it doesn't mean, remember ha, dili mo pasabot, hayahay, daghan kag sabi, daghan kag utangan, ang imong kinabuhi, delight, gusto deciding delightful. Basta, dili it means iso, daghan kag sabi, daghan kag utangan, ang nasimutan ang imong kinabuhi, tamis na, dili na mo pasabot. But ang katamis o delightful, nga ito makita, kung naata sa presensya sa atong Ginoo. Amen? Amen mga kaigsunan? Amen. Balik ko na ko ang unang punto. Sa ganito, pinakauna, sa imong kinabuhi karon. In the days of Israel, they are waken. The moment sa imong panahon karon, unsa man imo, kumusta man ang imong, unsa may naa sa imong, kumusta man ang imong kahimtang sa Ginoo. At second point, ang pagtalikod sa presensya sa Ginoo dili gyud makakita og panalangin. Ikatulo mga kaigsunan, ang imong pangalan nagsimbolo, ang imong gidala nga ngalan nagsimbolo makita usab sa imong action. O ikatapusan nga punto, makita nato ang tamis, kinabuhi nga tamis nara gyud sa kinabuhi sa atong mga. So di ba kung muling ko gusto? Na yung sa story nga, actually gusto na ko i-basa sa inyo. Dako'y apps dire, kasi update ko siya apps. Kasi kuya ko'y kay IT man yun. Kaya ko'y na-dire igsoon ko sa mga illustration. Ang title sa illustration igsoon, coming home. Saan kasi niya po si Kamdak mga kaigsoon. Coming home. Sabi saya ni, mauli sa panimalay. Sa story igsoon. Mali ang, okay, gusto ba mo masayo sa story igsoon? Hello? Mali story igsoon. The title of this story is Coming Home. Gusto na panahon igsoon, na isa ka soldier sa Amerika na nagsundalo siya dito sa Vietnam. And according sa story mga kaigsunan, usa ka panahon gikan siya nagsundalo sa Vietnam. Tawag siya sa iyang mama papa. E nga niya ingon mga kaigsunan, Ma! Pa! Humana nga ko ang buhat diri sa pagkasundalo sa Vietnam. Muuling na ko din ha sa atong dapit sa San Francisco. Ingon ang iyang mama papa mga kaigsunan, Uy! Na! Malipay yun kami nga mabalik ma. Pero niingon ang iyang ilang anak na sundalo. Ma'am! Pero nami hangyo sa inyo mama. Na ako'y amigo ba nga panahon sa mong gira, nakatamang siya o si tawag na? Landmine. Naputol lang iyang isa kakamot o usa ka? Tiil. O niyang amigo Ikson. Bot mo na, illustration na na. Naputol lang isa kakamot o usa ka? Tiil. Kaya nakatamang og landmine.
igsoon? Samtang katawag sila, mikalit o gipatay, gibabag sa ilang anak na sundalo, mga kaigsuunan, kay gidinay nila na mauban to iyang giingon nga nito. Make the long story short, mga kaigsuunan, ipatay sa iyang bata, ilang anak ang telepono, ug wa nay balita mahitungod sila anak. Usa ka panahon uskadlaw, may usa ka pulis nga miadto sa ilang panimalay, ilang gibalita ilang anak di ay niampak sa building mga higala igsoon. Tungod sa tubag sa iyang ginikanan. Kaya dili mo tugot ang ilang ginikanan nga sa mga kaigsuunan nga ubanan o matabangan itong iyang amigo. So tungod na itong niambak sa building ug namatay ilang anak igsoon. Pag-abot sa murgi igsoon, gidala na sa murgi ang patay lawas. Pag-abot dito igsoon, grabe ang hilak sa mama o papa kay namatay ang ilang anak. Kabalo mo igsoon sa inay tabok, gusto ba mong masayo? Hello? Gusto ba mong masayo? Ang inay tabok igsoon, mami. Pag-abri nila sa patay lawas sa ilang anak, dito nila nakita ang ilang anak dahil tutulog kamot o tutulog. Nasabtan nila nga katuloy ingon sa bata, ilang anak na putol, ilang amigo, siya dahil ito mahinggan na igsoon. Gusto lang niya ipasabot sa iyang mama ang papa, kung ako papa, dawatod ka ako nila na baskin putol ko, putol kamot o putol ko. Pero tungod, wala gidawat mga kaigsuunan sa ilang ginikanan, nagpakamatay ang bata. Ang akong punto, mauli mga kaigsuunan. Usahay, ginatrato nato ang usa ka tawo nagdepende sa iyang physical appearance. Kaliwad ni. Usahay igsoon mo trato ta sa usa ka tawo kung okay na siya. Pero kung makita ga nato na there's something wrong, something problem ni ining usa ka tawo, dili ta ganahan na makig-uban kanila. Tinaw dili. Mo ni ang kinaiya natong tawo nga igsoon. But the good thing is, thankfully, God doesn't treat us that way. God loves us with an unconditional love that welcomes us into His forever family regardless of how messed up we are. Amen? Kanindot sa atong Ginoo. Kita igsoon atong tratuon ang sa tawo, magdepende ang atong pagtrato sa iya kung depende ang atong pagtanaw. Pero ang atong Ginoo igsoon dili. Kay mas unsa ikaw igsoon, balik lang ka sa iya ha. Dawatod ket kaniya without unconditional. Tinatawag unconditional love. Amen? Nga ang atong Diyos igsoon, dawatod ta regardless maski unsa ta kabaho. Nakita ninyo igsoon? Tungod lang at pila na ko ibalik-balik. About the prodigal son. The moment na nibalik siya sa iyang papa. Asa kami siya gikan ato? Lo. Asa sa gikan? Babuyan. Baho kayong ilok, baho kayong lawas mga kaigsuunan. Giagitin siguro liyo nga to. Ikang babuyan. Igsoon, dito sa piyang sa balay. At tumo dito igsoon. Ang akong auntie, kaya dili Adventist, pinsan sa mama nagbabuyan. Dili sa likod sa balay, nagbabuyan. Pagkaog to, buhangin igsoon, kay hangin-hangin mo ito, makailutang patay akong kabuhi. Pusaka lang kayo, igsoon, buhok kayo. How much more kini igsoon? Gikan sa babuyan, may ligong-ligong, baho na kay ilok, agit-it, dili sa ligong, buwan na di makaya. Pero igsoon, iwan ang Bible, dimension sa Bible, the moment siya mibalik siya papa, you know, sukat yung papa, suto yung dagan. And you know what happened? Gihalukan, ganun, gihalukan, diri ba yun sa ligo. Di anak, wala, una-una sa iyang papa, unsa kabaho ang iyang anak. Ang iyang una-una, kaya ang iyang anak mibalik sa iyo. Amen? Ang Diyos igsoon, sumalat sa gibasa ganyan sa igsoon. Unang Juan, kapitulo 1, 9. Kung ubalik ka sa Ginoo, mga tumay ka sa Ginoo, ang Diyos andam na mulipyo ka. Amen? Katong mamahan ng ginahan igsoon, wala nila gidawat igsoon. Kaya naman, putol! Naikulang! There's something wrong! Pero ang atong Diyos dili nga na. Unsa ka kadautan mga kaigsuunan, unsa ka kamantas, unsa ka puyaw imong batasan, pero once mabalik sa Ginoo, andam ka niya dawaton og kakson mga higala igsoon. Dungan lang igsoon theological perspective. Kato yung pagbalik sa iyang anak, katong prodigal son, pagbalik sa iyang anak, ganun matingalaman kung anong isutoy mo siya mga igsoon. Siguro tungkol sa coming out. Pero ang theological understanding mo ni, sa panahon sa Israel
igsoon sa atong pagkaroon sa sala, kulatahon na dito sa latos kalibutan. Pero ang atong manluwas ni dupa dito sa